Balon. Saya ni kau kini juga. Ini dah ni atur sama. Kita kena dah kan. Lagi dah ako sa dogan na dano ko no upaw. Ini kini. Dos, perintah na pun daw. Basta kaya ang mga Apikiya bos oras to gabi god. tanah ko na giniksan. Alas Alas 11 na niya. Ay kawawa na. Duka-duka na gyud alas 11 na god. So karon no mga kabisaya data suron sa area no. Nagbakay na pud sila hakot sa tiles. Ilan ni transfer sa loyo mga kabisaya kay sunod adlaw mo biyahe mo bakasyon sa ta sunod adlaw no mga kabisaya. So, yan itong mga kuha na to. Katulo-tulo ko no. So karon no mga kabisaya, ilaning hakuton tanan ibalin sa gawas sa luyo kay sulod adlaw mo uli ta nya. Dili nila kasulo dire. Gamay-gamay ra ni sa mga kabisaya no. Ay, ano niya ba? Ano? Oh, yung bayan. Guys, masilid ang area. Okay. Yan na ang itong mga kabisaya no. Oh. Nagkumbati na. Nagbinakbakay na sa area.